Okay, may buntag karon tanan no, ali na po ta sa adlawng Domingo. Mayo 24 pista sa Mukpok, Loon, Bohol, mga igsoona no. Okay, 2026. So maghiwa ta og gulay no. Human naghiwa na to ang panakot, gulay na po itong hiwaon kay atong himuon og sudan atol nining kapistahan. Kaya kung ginikanan taga Mukpok man, di mo ko kaadto kay medyo natay kuan kabilingga no. Sa unay noon permit adto no way sipyat pero karon liban sa ta magaigsoona no o kuan sa ta palabay sa o ginana ni maghiwa-hiwa tag talong no o maghimo tag sari-sari no natay kalabasa ato lang balik-balik ni sudan pero lahi ang pagluto no ang ato po naron bipool lain-lain nun parehas sa isa nga gigataan karon himuon na pong sa nga na lumpia magigsoona no sa-sari ba sa-sari ang ginagawa Tagalog ko sa-sari ang gihimo ba hindi po all no okay maghiwa tag bagyo beans magigsonan yun na nila sa-sari dayon pag humana na ato ng gisahon ato pong gamitan nga hindi makadaot ng mantika ano nga gitawag nila soya oil. Okay, mamang kuno na lis man kuno na og kanang cholesterol. Okay, ato yung himuon ang tanan nga atong mapahilo na alang sa atong kalawasan magigsunan di ba? Hiwa bagyo beans na magigsunan no. Hiwa-hiwa taron sa og ingon ani sunod baboy na kumaulian bitaw sa tahana no kay tigulang na sa batanon ra ihatag sa nila na so, ayaw palabi mo mga batanon no kay mo tigom na sa inyong lawas pagkatigulang ni na maulan na maabot na yon ta sa atong gihimo mga isuna no basa na to ni ato nang lutuon mga kisunan. Okay yan tayo para na ta og kaha og tanan tug soya oil. Okay dayon panakot nga mga simple na panakot yung ahos pasay dahonan nga bunpan sibuyas dayon simple ra butang mo pa kan sari-sari lutuon og tinuod no kaya kung mix dayon mo kuan na maluto na siya humok na siya ito na i-mix na gusto ito yung siya lamian na may format na nakamot ng inyo tuwal na ang gulay cabbage kalabasa bagyo beans sa diha talong mara na tuyo asin na tuyo lang idu na kan hindi parap sinang parap ko makadaot sa kidney no kuban dayon luto na atong nang singsangon okay humok na siya okay i-mix dayon aonon dayon poston dayon paghuman kaon na magigsunan nga tama mistasa okay na dami mo nga mista kaya galing kaya taon man giabot mo sa panahon katigulang mo no di na tayo kaya pag nakaulakaw adto sa mga dapit nga malayo sa ato ang Pinoyanan nga niya diri lang ta sa balay handom man lang ta sa kapistahan ng zona at lang isipon nga nagakaon tag pista sa tuang silingang barangay mga Mukpok ang natawhan sa akong ginikanan may isonan okay mo na siya nga anak lah ito putos na tayo magigsunan no kuman sa pagluto sa sari ang atong hinimo posto na dayon pag umana peritohon wala kaon ang sunod anak buhaton igsunan di ba sa dali na kayo no ayun paghimog sudan ngan pa mang problema pa man tag sudan nga mahal ana may barato nga maayo. Okay magigsunan no putos okay nga na simple ra kayo. Okay bala sa puputos niyo basta kay maputos ay ibutan mantika daog na okay ana okay mo na lang hitsura na mo na sari no kita na to
makita niyo ang sa sulod sa akong lumpia, vegetable lumpia na mga igsunan. Okay, focus na mga igsunan, no? Ayun na siya. Okay. Na. Ano ta problema mga igsunan, mamista pa. Okay, wala ang tangatog oil ang kuan. Ginanay oil, no? May lonod, no? Ilunod na ito na, dahil pagkaluto na, amo na. Ada ang istorya, intib na ta. Okay, dali mo na lutuan sa init ang sika may isunan. Tayo, pula-pula na, di ba? Okay. Amo na. Madugay. Sulbad na ang paniod ito na tuwan, di ba? Okay, na. Balian na, na. Brown na. Brownish na siya. Okay, dayon haonon. Kaon. Okay, og pilawan. Og sakto bang timplada. Nya isulti dayon sa kadaghanan. Og lamian ba? Ang imong hinimo nga lumpiang Bisaya. Okay na umana. Okay na. Tilaw-tilaw apps. Be. Okay, ay lami gyud may magjunan. Okay, din ako sampot sa kalami. Okay, ana pagudpod pa pakka pangagi magisan na. Napata sa gawas sa kaon no kay hangin-hangin open air. Salamat na yung adlaw tanan bay.